So mao ni ilang park no, gamay ra siya. Pero naay dako pa ni nga lugar. So sa Nihongo pa tawag nila ni Kuen. Kuen. So mao ni siya. So MWF ilan ning limpyuhan. So limpyo kayo. Mingaw. Nya arita sa ilang CR. So mo na ilang public toilet. So mo na ilang public toilet. Ilang wash hand. Pwede sila siya mainom. Okay, among trabahoan to adto. Dapat na luyo ana. Yang among gipuy-an is tanay murag Red Cross tupad ana. So around 5 minutes ra kung lakawon gikan sa among mansion may tawag na dire sa to pa apartment padong sa trabuhan mga 5 minutes. So dire no peaceful. So ari ko dire mag standby usahay. Kung ganahan ko maglaglaag sila ko palayo kay kapoy kay uli. Okay, dahil lang ta. Salamat.